Lang. Ali isa. Asa man imong gibit-bit? Dali. Ako og Pakuog. kamunggay sir. Kasi gusto ka palit sir. Ha? Kasing gusto kong palit. Mm. Saan man imong halin anak? Palit sa ako gamit sa akong anak sir. Kung mga nakay man ko. Ay, ipalit mo gamit sa mga anak hon. Kay mga nakay na ka. Buros lay ka karon? Pila na may edad nimo? 15 sir. 15 anyos? Hala, alis sabi padaplin sa. 15 anyos ka buros ka? Pila na kabuan nimong tiyan? 6 months. 6 months? Nganong na, kuan man ka, nganong nasayo man ka nagminyo? Bulag man ako mama. Nagbulag imong mama ug papa. Nga karon nakahuna-huna kag minyo. Nganong man? Wala naman magkuan sa ano mag-ato man isip lang. Akong papatiguang na dili naman ako kuan sa uma. Aw imong papa tiguwang na. Kibale. Sukad sa pagbiya sa imong mama, naghuna-huna na dayon kag minyo para mabuhi minimo imong kaugalingon. Mao? Sus taon pod. First baby pa na nimo? Isa. Ang imong giboros? Sus taon pod eh. Saan man sa uhaw man sa pagtambag sa akong ginikanan, biyaan ko. Gibiyaan ka sa imong ginikanan? Uhaw ka sa pagtambag sa imong ginikanan? Dugay na ka gibiyaan sa imong mama? Napila na pod ka tuig? Umay pa man ko sa nabianis. Naibiyaan news pa ka? Gibiyaan ka sa imong mama? So karon naka-realize na din ka nga magminyo ka? Unsa may trabaho sa imong bana? Kuan og lubi sir, nagbunot og lubi sir. Nagbunot og lubi? Sus taon pod eh. Nya ang ikaw mo na imong trabaho magkuan, Namaligya ko. mamaligya ka og Gulay. gulay. Pila ra man po halin anay imong gulay? 20. Tax J's ang isa. Nya karon gay nahalina na ka. Wala pa sir. Wala pa? Namaligya ako. Magbaligya pa ka. Pero mo jud na imong gina trabaho jud matag adlaw ka nang magbaligya gulay kay para makatigom ka makagamit kag ay makapalit kag gamit sa imong bata pohon pag mugawas. Mao. Bilib ko nimo ba bisag buros ka nang inabuhi jud gyapon ka para sa imuhang anak pohon. Yung unsa may kaistorya nimo sa imong mama karon nga gibiyaan ka. Dapat mabalik pa siya. Dapat mabalik siya. Wala na kay balita og asa yung mama karon. Wala na. Wala na. Kay imong kabata nga edad na nagminyo yung kag-ahat noon. Kay tungod kulang kag advice sa imuhang inahan. Pila na edad sa imong papa? 80 na imong papa? Oh, guwang nagduday imong papa guday no. Karon ang unsa may balita sa mama na nagminyo og lain wala. Nagminyo. Aw nagminyo og lain imong mama. Nya karon mosugot ka nga ako nalay palitan na imong kuan. Pila baligya nimo na? Jeez. Tag Jess ang isa. Pangyo ako na be. Paliton mo lang ng 15. Okay ra sa imo? Yes. Oh, Lako man ni sir kasi sir. dako na wala sinsilyo. Ay mo na lang na. Lako man sir. O kana ipalit na nimo kuan ha. Kana ipalit na nimo bugas ang 1,000 ang isa ipalit nimo sudan oh. Napa oh. Lako na makay na sir. Utan na wa kuan na. Sige. Nya karon mo balik na lang kag uli dito ka. Nya ang kanang gulay utanan na lang na. Salamat ani sir. Ha? Salamat ani. Sige. Pangpalit ang gamit bata. Na kay pangpalit og gamit sa bata. Hindi daw walay problema. Sir, salamat kayo sir. Hindi po nagdaw matagaan ko ng kwarta. Ako na kayo nagtabang sir nga makapalit gamit sa anak-anak ko. Dako na kay nagamit. Tabang. Nya maura to. Sige sir, salamat sir. Sus taon pod ay.